Sa ngalan samahan sa nagog sa Espiritu Santo. Ang ginumanahakan ninyo. Kaupat kadlaw sa atong pagpangandam sa Pasko. Atong hiusahon ang atong mga pagampo, pasalamat o pagdaig o atong iapil sa halad ni Kristo dinhi sa atong santos nga misa. Aron kita may mahimong angayan ug takos nga mohala dinhi sa santos nga misa ug pagdawat sa Ginoo diha sa pagkalawat ato karong hinulsulan ang atong mga sala ug mangay kita sa gugma ug pasaylo. Maluhoy ka. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Sa Espiritu Santo, himaya sa Diyos sa lahat. Amen. Amen. Nagampo kita. O Diyos, gipadayag mo sa kalibutan ang kahayag sa imong himaya, pinagi sa pag-abot ni Kristo, nga gianak sa Birhen, itugot nga among sa ulugon, sa hugot nga pagtuo, ug buhi nga gugma ang misteryo sa Dios, nga pagkahimong tao, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya, dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa. Tagalungsod siya sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babayi ang anghel sa Ginoo og miingon, wala ka manganak, apan karon magmabdos ka og manganak og lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gidili. Tungod kay magmabdos ka og manganak og lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatawo, ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel, gikan sa mga Filistihanon. Unya milakaw ang babayi, o giingnan ang iyang bana. May tawo sa Dios nga miduol kanako, ug makahadlok ang iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kundiin siya gikan, ug wala usab siya mutug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmabdos ako ug manganak og lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom ug bisan unsang bino o ilimnong makahubog, ni magkaon og bisan unsang kalanong ginadili. Tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo, sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babayi nanganak og lalaki ug ginganan niyag Samson. Ang bata mitubo ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya, ug ang Espiritu sa Ginoo misugod pagahum kaniya samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora ug Istaol. Ang pulong sa Ginoo. Ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya.
pagpakahimong akong bato nga dalang panan. Usa ka kuta nga maghatag kanako ug kasiguruan. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Una ko sa imong pagdaig, bagitan ko ang imong himaya. Kay ikaw ang akong gilauman, O Ginoo. Ang akong gisaligan, O Dios, sukad sa akong kabataan. Diha kanimo nagasalig ako, sukad sa pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Kung ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Dios, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon. Og hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Pun ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Ang kinumanahakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Sa panahon nga si Herodes mao'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop
Sa parianong laray ni Abias, Isabel ang ngalan sa iyang asawa, nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi at tubangan sa Ginoo, ug nagtuman pag-ayo sa tanang mga sugo ug balaod sa Dios. Wala sila'y anak, kay dili naman makaanak si Isabel, ug siya ug si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios diha sa bahin sa pag-alagad sa iyang naangkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa Ginoo, samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas, sa takna nga gisunog ang insenso. Unya, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya, nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pagampo ug ang imong asawa nga si Isabel manganak og lalaki, nganli siyag Juan. Inig katawo niya, magmaya ka ug malipay, ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya moinom og bino nga isog ug isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tao sa Israel dad-on niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo ug makabaton siyag espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuo niya nga ang mga amahan ug mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug ang katawhan andamon niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon ko man pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako, tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako ug nagsulti pagpahibalo kanimo niining maayong balita, apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayod sa hustong panahon. Ug tungod kay wala ka man motuo, maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman kining gisaad kanimo. Nining higayuna, naghulat ang mga tao kang Zacarias, ug nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paghula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sulod sa templo. Ug tungod kay dili naman siya makalitok, bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sa sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel, ug wala mubiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, karon mitabang nagayod kanamo ang Ginoo niining paagiha. Gikuha niya
ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kaninyong tanan, ay buntag sa tagagawas, kana sa kilid, okay ra mo diha? Nakadungog mo? Ang atubangan, may buntag sa tubangan o ang kanang naas plaza. Taga plaza, ingna ko no, Ave Maria. Pati, way tao dito. Nangatog, tingali sila. Ang taga plaza mas nindot dito kay mas dako kay sila og monitor. No, kay atong gihangyo salamat sa city government nga sa sugod man siguro gahapon salamat ni Attorney Trixia may nihangyo dito nga ma-connect na dito sa atong monitor sa tubangan. So makakita na gyud sila dito walay siguro kung makadungog ba, no? May lang pasing ganig makunik po ni sa dako kay monitor diha sa kuha, no? Sa merkado, no? Ikaw pa ta karon kadlaw, kinsa may way absent. Taas kamot. Gamay lagi way absent. Kinsa may karon pa. Wala, ay na po karon pa yun, no? Kinsa may dinhi gahapon nga dinhi gahapon nga wa karon. Ikaw apat nakaadlaw karon niya nakabantay mo kini mga ebanghelyo gikan sa unang adlaw hangtod karon nagsaysay ra gyud nato sa mga hitabo ug sa mga tao nga nahimong kabahin sa misteryo sa pagkatao sa Ginoo. Events and people nga naapil sila, nahimong kalabot o nahimong instrumento nga kung wa pa ni sila, dili mataw ang Ginoo. Kauban sila sa pagpangandam, sa pagkatao, nga maghatod ngadto gyud sa adlaw nga mataw ang Mesiyas. Maong kagahapon si San Jose, mao toy atong damgo ni San Jose. Unya mao nga sunod bulan di ay sunod bulan ato nang sugdan ang debosyon ni San Jose ha. Ang adlaw ni San Jose Miyerkules pero atong ibutang og Huwebes. Kada Huwebes misa ta dinhi para ni San Jose ug kada 19 sa bulan atong kay mao man na siya. Ya doon natay buhaton, gahapon damgo man to ni San Jose, no? Doon natay pagampo nga atong tawagon og damgo ko uban sa damgo ni San Jose. Gahapon apil siya. Kay kun wa pa to siya, si San Jose, wa po to'y Ginoo, kay patyon man tong mahal nga birhen. Ya itong miaging adlaw, mga tao nga nahimong second day, mga tao nga nahimong kabahin, mga kaliwat ni Jesus, atong lista sa mga kaliwat sa Ginoo. Ito pag yung miaging adlaw, mga saksi, ang saks mahitungod sa pagsaksi. Karon lain na usab nga hitabo, nya tao nga kauban gihapon sa pagpangandam. Si Zacarias, ang papa ni Juan nga magbubunyag at si Juan igagaw sa Ginoo sa tupa kini si Zacarias uyuan ni Kristo. Pari kay sa unang panahon ang mga pari ug ang mapari kadto lamang nasakop sa parianong banay. Kung dili ka sakop aning linyaha, for example, kung kaning mga kaliwat ni kisang kaliwat kinumdum mo kaliwat ni Levi, sila ra gyud ang mahimong pari, kaliwat ni Levi. Kung dili ka kaliwat ni Levi, dili ka apil. Muna kami, nganong napari man mi, dili man mi kaliwat ni Levi, no? Kami pari sa laray ni
dili sa laray ni Levi, laray ni Melkisedek. Mana sa istorya diha. Karon sa may nahitabo din kalabot siya kay siyaman ang mahimong amahan sa tao nga maoy mag-andam sa dalan sa Ginoo. Kabahin po na siya, gipanagna po na siya nga sa dili pa moabot ang Ginoo, dunay tingog nga magsinggit didto sa kamingawan aron pag-andam sa dalan sa Ginoo. Tigulang na po siya, naghalad siya dito sa templo. Ang templo nila, mura-mura ani, doon na pag-isa sanctuaryo. Kanay mga tao diha na ay sanctuary, na doon na pagigitawag og inner sanctuary. Inner sanctuaryo, nga way laing makasud dito ang pari lamang. Kay naa dito nahimutang ang a Holy of Holies, gitawag nila. Diin nahimutang ang arka sa kasabutan. Wa gyud laing makasulod. Ang makasulod dito, ang pari lamang nga maoy na bunlutan, magripa na sila. Kay swerte mang makasulod dito, siya ang nabunlutan nga maoy mosulod. Yan ang adlaw, ug maoy mohalad sa insenso, magbutang sa halad. Ug mao na siya ang nahitabo dinhi sa atong ebanghelyo. Pagsulod niya didto, ug mao na siya nakita siya anghel na hadlok siya. Apan giingnan siya, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Nindot ni siya nga mensahe, no? Kanang pulunga, kanang ayaw kahadlok. Mao po na gisulti sa anghel ngadto sa mahal nga birhen, ayaw kahadlok. O mao po na gisulti ni Saint John Paul sa unang dihang na eleksya isip Santo Papa, bingon siya, ayaw kahadlok. Bililhon kay kini, kay kitang tanan hadlukan. No? Nya lain-lain lang atong kahadlok. Ug na sa ayo kahadlok tungod kay gidungog sa Dios ang imong pag-ampo. Panbisan pa niana, wa mutuo. Wa mutuo siya. Unsaon man ako pagkahibaw nga tinuod ning imong gisulti. Ug tungod niana na amang siya. Mga igsuon nining upat nga adlaw, gipasulod kita nining istorya sa kinabuhi ni Zacarias. O gipahinumduman kita sa kabililhon di ay sa pagtuo sa mensahe sa Ginoo. Ang kabililhon sa pagdawat o pagtuo. Unya, labi na sa atong panahon karon kay mituo ta apan daghan puta og pagtuo-tuo. Tinuod ba yan na? Mituo, daghan ang mituo apan daghan usab og gidawat nga laing tinuhuan pagtuo-tuo. Niya mo ingon ra bata ana usahay nga wa may mawa nato. Di ba? Kasagaran. Muingon ta, bisag nituo na ta, kini siya, gidapit ka, wa may mawa na to kung mutuo ta. Sayop pa yan na. Kay kung magtuo-tuo ka, daghan kayog mawa, o sa may mawa diha, mawa ang imong tinud-an ay nga pagtuo. Mawa ang imong pagsalig. Mawa ang pagka-Ginoo ni Kristo. Kay lain naman ang imong gituhuan. Kay ang imong gituhuan, mao may imong saligan. So, mao na siya. Bililhon kaayo na siya. O gipahinumduman kita ni ining adlawa. Kita nga mga binunyagan,
kita nga giangkon sa Ginoo. Mao man ni siya ang pagkabinunyagan, giangkon sa Ginoo. Kay dunay pagampo diha sa bunyag nga isulti kana bitong kurusan, kamo nakasuway na mamug kugos no. O ni kugos ninyo paapilon mog badlis sa agtang. Ang uban kusog kay mo badlis, mo hilak intahong bata kay ang hubon mo ay mabadlisan. Naanay isulti nga nindot kaayo. Ang isulti diha moingon mi, giangkon ko ikaw para kang Kristo. Nga sa in English nindot kaayo, I claim you for Christ. I claim you for Christ. Ninduta ana no? Sa bunyag di ay, sa adlaw nga kita gibunyagan, nahimutang iyaha ni Kristo. Giangkon kita para kang Kristo. So mao ni ang pagkakristohanon. Kung kita giangkon na ni Kristo, iyaha na ta. Ug siya na gyud ang atong tag-iya. Siya ang atong gituohan. Sa ato pa, ang pagtuo-tuo, dakong sayop. Si Juan, ang sa ni Juan, dili gani kay nagtuo-tuo siya. Wa lang gyud siya mutuo sa mensahe sa anghel nga mahitabo gayod. Busa unsay nahitabo? Naamang si San Juan. Kuyaw kay ni siya di ay no? Kining dili mutuo, dunay epekto. Dunay epekto ning dili mutuo. Dili man tingali ni maamang nga dili na makasulti, apan dunay daghang mahitabo diha. Kay ang tao nga dili mutuo, bisan pag nabunyagan na ni wa lang yapon mutuo, daghan ba yan na sa atong panahon karon? Daghan ang mga tao nga binunyagan apan wa mutuo. Wa mutuo sa mga sugo, wa mutuo sa kabililhon sa Eucharistia, wa mutuo nga ang Ginoo buhi diha sa atong kinabuhi. Nga ang Ginoo mutabang sa tanan nga nagampo kulang sa pagtuo. Sa atong panahon karon, dili naman tingali maamang gyud kanang dili gyud makasulti. Apan lain ang epekto ni ana. Nakita ninyo sa atong panahon karon unsa may dako kayong problema. Depression. Diba ko nakita ninyo, bisan pa diya sa mga kabatan-unan, daghan kayo. Mga bata pa, mag-uul na. Mga bata pa, gagmay lang problema, matarantal na. Dito ko sa parokya sa San Nicolas, dito man kugikan, sa sulod sa Pilmiro na kong mga 5 kabuan, doon na na'y 3 kabuok, naghihikog. Unya kasagaran ani mga batanon. Nya daghang kayong problema dito nga depression. Kini siya usanis mga bunga sa kakulang sa pagtuo. Kay ang pagtuo god magdala man na natuog natay kakuptan. Ang pagtuo mahimong angkla sa atong kinabuhi. Kana bang kaiba mamog angkla no? Kanang parehag barko, nay barko dunay angkla, na nay ihagbong dia sa dagat aron nga dili na magbalhin-balhin bisan pag naaisog, bisan pag dunay hangin, naagi na magpabilin ra gyud na siya sa iyahang lugar kay nakaangkla man. Mao na siya.
Mao na nga inigabot sa problema, ang tao nga dili lang nagtuo-tuo ni tuog yun, ug misalig sa pulong, dili gina siya matarantar, dili gina siya madas sa sug, madas daplin sa sug sa problema, sa sug sa kalisdanan, kay naaman siya'y gikuptan. Mga igsuon, mao kini siya ang usa sa mga mensahe ni ining adlaw. Klaro kayo ang giingon sa anghel, kay wala ka man motuo sa akong gisulti nga matuman gayod, maamang ka. Hinaut unta nga kita nga giangkon nas Ginoo, ni ato ginang hinumduman, giangkon na tas Ginoo, iyahan na ta sa Ginoo sa adlaw nga kita gibunyagan. Ato usab unta nga angkunon siya. Makita magyud na nato actually ang kakulang sa pagtuo. Karon malipay kay ta, daghan kay nanimba no, katong daghan na gyud. No? Puno kayo dito, puno ang tanan, no? Mas daghan gyud kay ni siya. Pero iniguman ani. No? Huwat na po ta sunod nga misadigalyo ani. Ang kakulang sa pagampo, ang kakulang sa pagsimba, nagmatuod na sa kakulang sa pagtuo. Kay ang lig-on nga pagtuo, tinud-anay nga pagtuo, maghatod man nato ngadto sa makanunayon nga pagampo ug pagsimba sa Ginoo. Busa akong hagiton kini kamo, labi na kamo nga kugihan matag misa di Galyo, hinaot unta ang atong kinabuhi pulos misa di Galyo. Aron nga naata kanunay. Ikaduhang nagtapusan na niya, ako din tapuson kay taas-taas na niya. Ang kay ikaduhang timaan sa kakulang sa pagtuo, pagsimba, ikaduha, tungod kay kulang tag pagtuo, kay pobre gyapon ta. Kay wa nato puy ang atong pagtuo. Mao na gud, kay kun ato pa ning gipuy-an ang atong pagtuo, dili tayo ani ka pobre oy. No? Kay kung gipuy-an ang pagtuo, mahadlok man ta. Mahadlok ta mubuhat og dautan. Mahadlok ta manikas, mahadlok tang magdaog-daog sa uban. Tansiya. So, kana ang atong nasod, mo na'y hagit baya na atong tanan. Hinatunta nga sama sa atong mahal nga Birhen Maria, ang atong pagtuo, ato gayod nga mapuy-an. Diha sa atong pagkamampuon, ug diha sa atong pagkamaayo nga lumulupyo sa nasod. Kanang duha, magkuyog yun na. Kay kung nindot ta nga mga Kristohanon, nindot yun ta nga mga Pilipinhon. Kuyog na, a good Catholic is a good citizen of the country. Hinaut pa unta, nga kining pahinumdom sa Ebanghelyo, maghaling, maghagit sa matag usa ug maghaling sa pagtuo diha sa kasing-kasing sa tanan. Hinumdumi, kinila itong hinumduman, hinumdumi nga kita iya ni Kristo. Amen. Manindong. Ginoong Jesucristo, ikaw ang gipadala sa amahan aron pagsangyaw
sa iyang way katapusang gugma ug magluwas sa kalibutan kanimo nga midangop kami diha sa pag-ingon umari ka Ginoong Hesus. Umari ka, Ginoong Hesus. Buligi ang simbahan diha sa iyang pagpangandam sa imong pag-anhi ug himua nga ang among kasing-kasing magdilaab sa paglaom sa imong ikaduhang pag-anhi. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Umari ka Ginoong Hesus. Liguna ang imong pagmando sa tibuok kalibutan, ilabi na kadtong mga nasod nga nagkaluya ang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Ipadayag ngadto sa tanan ang imong gahom o gugma, pinaagi sa pagsaulog namo sa imong pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Nga suluogoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Dada ngadto sa kinabuhing walay katapusan, ang among mga igsuon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Diya sa kahilom atong ipadangat sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga pagampo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. O Ginoo, ang tanan nimong mga binuhat, gihidlaw sa imong pagabot. Din ikaw magluwas, magbalaan, ug maghingpit sa kalibutan. Nagaday kami kanimo ba nga mahanog ang Espiritu Santo diha sa santos nga simbahan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maison pagampo kamo ug kiniadtong sakripisyo dawaton unta sa Dios Samahan magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa dagong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, tanawa nga mapuangoron kining mga gasa nga magihalad dinhi sa imong altar, santo sa pinagi sa imong gahom, kining mga gihalad sa among kahuyang, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga hatong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay, ug magagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Gipadayag mo ang katingalahang misteryo ug ang dili ikag-asoy nga mga sakramento diha sa gipanamkon nga mahal nga birhen ang himong anak ug diha sa iyang pagsabak sulod sa iyang putli nga tiyan ang Ginoo sa langit. Siya nga wala hilabti og lalaki na himong inahan ug human siya manganak nagpalingkawas sa ulay. Pagkadako sa iyang kalipay, tungod sa iyang duha ka mga kasa, napuno siya sa katingala,
tungod sa iyang pagkaulay nga inahan, ug napuno siya sa kalipay, tungod sa iyang paganak sa manunubos. Pinaagi kaniyang mga anghel sa kalangitan, nagsimba kanimo samtang nagsangyaw sila sa imong kahalangdon. Duyog usab kami uban kanila sa ilang pagsangyaw sa usa ka awit sa pagdayeg sa pagingon. O Santo, Diyos, Ginoong Diyos, sa kagahungan. Ginoong Diyos sa kagahungan, Ginoong sa kagahungan, puno ang langit ug yuta. Santos, yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mga espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimog kinial ang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyang pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat ka rin pag-usang, mihatag nini ngadto sa iyang matinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom ka mga tanan, gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kanini, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining paans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ayan mo atubang og molagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, ang kayo sa Espiritu Santo.
Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tipong kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malawmon nga banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na sila ang among gihandom nining misa, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug mga santos, nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karumagampo kita sa amahan itong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, at tagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamot, samtang nagapaabot kami nga malahumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa kahangturan. Diyan sa Kristo, nag-iyon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibos sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay, panagdait, panagkariri. Naghanto siya ug mamatay, aron kita
luha. Sa mga sala, kawatuntan niya ang Maigsoon kinimaw sa Kristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit aron mo kalawat kaniya. Ginoo nila ko ang ayong makalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang mamayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Nagampo kita. O Diyos nga makagagahom, nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa nga among nadawat. Himuwa nga magtinguha kami sa pagsaulog sa umabot nga pangilin, aron magpasidungog gayud kami sa pagkatao sa among manunubos, uban sa malinis nga kasing-kasing, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad ang misa nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo.